mga kaigsunan, pagkadako sa pribilehiyo kay gayunan nga gihatag sa Dios kanato hangtod karong panahon na doon na pag kita'y pagtuon sa iyang mga pulong wa patakpi ang mga pulong kaya ang mutakop sa mga pulong maura po ang muabli o nagpasalamat nga ang Dios nagaabli sa iyang mga pulong ngadto sa tanang katawhan aron nga matun-an o ang mahinungdanong mga butang na nagakitabo kaniadto hangtod karon. Walay kalainan ang mga nagahitabo kaniadto o nahitabo sa atong kadlawan karon. May kalabutan ba ni? O na nga karong hapon ang atong tunan pag-usab o atong sublion ang atong nagatun-an matagabi sukad niya atong Sabados gabi hangtod karon o hangtod kagabi o hangtod karong adlaw. Ang uluhan usa ka uluhan nga nagdala og dagko nga kahibulungang mga butang. Tungod kay ang atong uluhan nag-ingon pagdula og Dios. Ang Dios dinhi nagsimbolo gud sa atong Dios tungod kay gikapital man ning pagkasuwat o sa kadakong litrang pagkasuwat pagdula og Dios. Ngano man nagiingnan man og giuluhan man kini pagdula og Dios. Doon na ba'y mga tao nga naghimo lang nga dula-dulaan na lang nilang Dios? O ila pa lang hinuong tiyaw-tiawan ng Ginoo wala nila dadas seryoso mga paagi? Way nungdan nga nagkahitabo ang daghang mga kastigo sukad pas panahon ni manalag na Isayas ang mga kaharian kaniadto nag-anap og pangapukat o gibiyaan nga wala na gyud hibilin nga mga tawo nakahulit sa ilang gibiyaan. Daghang mga haring nagsunod-sunod sa Babilonia. Kay ginaidlok ang Babilonia. Usa ka man sanagon nga syudad, usa ka dakong syudad kaniadto nga nagdan-ag og bililhon ang himaya nila makita sa mga tawo mo hinungdan nga ilag yung siguruhon nga unta mailog nila ang Babilonia. Mo inong nagkarong taknaha nganong nagdula sa Dios unsa hinungdan. Sa Isayas 25:9 nag-ingon ania karon kini mao ang atong Dios nga kaniya nagahulat kita ug siya magaluwas kanato. Kini mao si Hiuba nga kita na naghulat kaniya magakalipay kita o magmaya diha sa iyang kaluwasan. Mga igsoon, kini ding sinultihan din sa atong leksyon, kini nagkitabo sa mga hari, naghatag og dako kay pagtulunan nato, na nagakinanglan kitang makasabot sa Dios nga nagatugot ini mga butanga magapanghitabo, aron nga atong mailan nga makabalik kita sa Ginoo. Ang nanghitabo kaniadto, gituyo aron makabalik ang mga anak sa Huda. Nga nangawala sila tungod sa pagpanlupig o mga tao nga nagdaog-daog kanila. Wahinungdan, dini usa ka sugilanon nga nag-ingon. Usa ka nindot ka sugilanon nga nakahatag og atraksyon nako mga kaigsunan. Kini nga sugilanon, so usa ka magwawali. Ang usa ka magwali nagwali. Ang iyang wali mahitungod sa garbo. Og dunay usa ka babaeng naminaw siyang wali ug ang wali nahidangat dito kaniya. Nalibog o nasamok yung hunahuna sa garbo. Kaya naghunahuna siya nga dili siya maluwas tungod kay daa siya garbo. So napaduol siya sa nagwali. Nagyon na nagwali, unsa diya imong sala? Unsa may imong hunahuna ang nasala ka nasamok ka man hinuon pag-ayo? Ingon siya, ang imong wali, nag-ingon nga ang garbo makapalaglag sa tao. Ako pastor na ay garbo, nga sa kong kasing-kasing. Unsa una ko ni pagtangtang nalibog man ko hinuon nga di ko maluwas pinagi sa kong garbo. Nagingon ang magwawali, unsa di ay na ang garbong imong gihunahuna dito sa naglingkod sa tubangan sa salamin. Sa naglingkod sa tubangan sa salamin, ikaw kung gitanaw kung ko galingon, nagsigig yung kong pagwapas sa kong naong. Sigig ko kong patahon sa kong naong. Aron nga ang akong dagway mahimong attraction sa mga tao. Aron ang akong dagway makita sa mga taong gwapa ko. Muna akong garbo aron makita nga gwapa. Ingon ang magwawali. Dili ka ng imong pagpagwapa may nahimong garbo. Ang himong sala nimo ang paghanduraw nimo nga mahimo kang gwapa. Imong handuraw aron makakumpit ka, makakumpetensya ka sa ubang mga gwapo-gwapa.
diin nakaabot sa imong nauna ng mauna ni imong handuraw mao ang sala. Kay naghanduraw ka pagpatahom sa kaugalingon aron nga makita kas mga tao nga ang mga tao makatuo kanimo. Mao na mga kaigsunan, nindot ning sinultihana nga ang garbo dinhi makapalusot. Nalimog ba kasi mong garbo? Doon na ba'y tao walay garbo? Ang tanang mga tao doon ay garbo. Dili ba hitabo nga walay garbo? Naiigo ang tao. Naigo gani imong igo, masuko ka. Nga naman, kay doon na kay garbo. Muna manghigalag makaisunan, ang garbo, usas sa dakong butang nakaguba sa plano sa Dios sa tanaman sa Eden. Ang garbo, nagpatunga sa usa ka tawo dito sa langit. Nahiluna na si Adan ug si Eva dinhi sa yuta. Maay nilang pagkahimutang dinhi silawom sa yuta o dinhi si babaw sa yuta. Nakita lang tanang mga binuhat. Nakita nila ang mga gibuhat sa Dios ug ilang natuog gituhan ang Dios nga makagagahom sa tanan. Ilang gipaminaw ang tugon sa Dios kanila. Gitugon sila na ilang pagabuhaton. Ug ilang gitangdo ni sanong sila sa pagsulti sa Ginoo nga kinahanglan ilang buhaton. Ang una giingnan sila nga inyong atimanon ng garden. O di atimanon ninyo ayuhon ninyo pagtano, bayuhon ninyo mga tanong pagtanaw. Inyong tanawon pag-ayo. Oo. Apan mga higala, dito sa langit, doon na dito'y nagtubo nga garbos kasing-kasing sa usa ka binuhat dito. Kining binuhat, usa ka taong ligdong, usa ka taong maalam, usa ka taong gwapo, usa ka taong nga nailhan sa tanang mga anghel sa langit. Siya ang pangulo sa tanang mga anghel sa langit. Siya po ang pangulo sa pinakadakong choir dito sa langit. Siya usa ka gwapo na tao, daghunahuna siya nga mulabaw gyud siya sa tanang mga manlulunda. Gani nag-ingon siya sa sinulat manalag na Isayas na iyang tukuron ug kang Ezekiel, iyang tukuron ang iyang trono ibabaw sa kabituonan ug ang kabituonan nagkahulugag mga anghel. Pagkataas sa iyang garbo, pagkataas iyang unahunang, gusto siya nga mutupong sa Dios, gusto siyang mutupong sa makagagahom uyamot. Apan mga higala, dili man niya magwanta. Gusto siya nga makigubat, makig-away, batok sa pamunuan sa Dios. Ug tungod kay nakigubat siya, iyang gikampanyahan ang mga manulunda sa langit nga atong suklan, atong sulungon ang Dios, ato siyang awayon tungod kay ang iyang pagka-Dios dili maayo. Siya lang ang nagbuot tanan. Mao na nga gusto niya, wala ni sultis manulunda, nga gusto siyang mulabaw. Apan nang iyang gusto pasabot sa manulunda nga ang Ginoo dili siya Dios sa pagkamatarong. Dili sa Dios nga pariha ang pagtagad. Ang iyang pagka-Dios doon na siya gipaboran o siya panghunahuna ning tubo ang garbo siyang kasing-kasing. Busa gidua-duaan siya sa mga tao. Gisungog-sungog na siya. Kaysa paghuman sa away dito sa langit mga igsuon, dito man gid ang gubat nagsugod, wa man magsugod sa yuta. Dito sa langit paghuman sa gubat nila dito, gisuklan sila sa Ginoo ug ang tanang mga anghel sa Ginoo dapig sa Ginoo gawas lamang sa ikatulo ka pilo sa manulunda sa langit. 1/3 of the angels in heaven na convincer so sa katao nga mao si Lucifer, mao ang yawa. Nadala niya ang ikatulo ka pilo, ikatulo ka bahin sa mga anghel dito sa langit. O hinungdan ganing sukol sila, nangahas pagsukol bisan og diyutay rang ilang katawhan. Tungod kay naaman ang garbo, nagtukod siya kasing-kasing. Nitungha naman ang iyang garbo, nitungha naman ang iyang gustong abuton, nga mulabaw siya sa Dios, mulabaw sa tanang manulunda. Napilde sila dito sa langit, gihulog sila sa Ginoo nga nisyuta ug imong mabasa sa pinadayag nga nahulog sila dinisyuta ang yawa uban sa dakong kapungot ug kasuko kay nahibalo sila nga ang ilang panahon na duol na pagahukman sila. Moinungdan nga dunay nang hitabo dinhi sa yuta. Dunay daghan dinhi mga hitabo nga nag-away ang mga tao. Nagdaghan ang mga tao ug nag-away sila. Bisan pa man sa panahon ni Adan ug ni Eva,
nag-away ng duha ka magsuon. Dunay na dakong lalis nila. Nasina na ang maguwang siyang manghod. Ug silang duha nawala ug ginubong sila. Ang usa ning latagaw gatos kamingawan. Ang ilang igsuon ning panaw kay gipatay niya. Mga higala, ang yawa, ang iyang trabaho maulang yun ang paggubot sa kalibutan. Boy hinungdan nga nining tagnaha, niabot ang dakong kangit-ngit sa kanasuran. Ang dakong kangit-ngit sa kanasuran, kini gisulting manalag na Isayas, siyag libro, na ang kapitulo nagsulod, kapitulo 13 katos 23 sa Isayas, nagsulod sa mga orakulo sa paghukom batoks na kalinlain mga nasod ato kanang tanawon. Paghukom sa kalinlaing nasod. Mga igsuon, bisan hangtod karon, naapaghapon na paghukom sa mga nasod. Nagkaguliyang ang mga tao karon kay nadalaman lagi kay ang yawa buhi pa hangtod karon. Busang Babylonia napukan. Ang kalyanhon nga si Nabopolassar nagpahiuli sa Himayas Babylonia. Nawala magud ang Himayas Babylonia, pinaagi sa iyang paghari sa Babylonia. Sugod sa Neo-Babylonian Dynasty, ang pag-apil sa Media sa pagpukan sa Assyria, ang iyang anak na si Nabucodonosor nga ikaduha, mao ang hari nga nagpukan o nagpalaya sa Huda. Mga igsoon, kita ni mo ni, gipalaya sang Huda, o ang Huda dunay mga dinakpan nga niadto dito sa yuta sa Babylonia. Pusaging nanta dinhi, kay sige naman gud silang manag-away. Pagkapukan ni Ciro, Persiano sa Babylonia, alang sa imperyo sa Medo-Persia, nawad-an ang syudad sa kaugalingan niini nga dayon nawala. Lain na po ni Pulis si Xerxes I. Misupo ni Marduk sa bangis nga pagkaagi ang hipi sa mga Dios nga nagsabot sa nag-usab sa pipila ka mga nagpalig-on sa mga templo. Mga higalag, mga kaisunan, nindot kay katong leksyon kay naghisgot sa pagkapildi, pagkadaog, pagpildi sa mga tao o kini gipaluyuhan sa yawa. Dili na kita magpadala sa yawa, mga igsoon. Ang garbo nga mao'y nagapukan kang Lucifer, mausad ang magpukan kanato. Ang garbo, dili ang garbong nilutaw nga nakita ang handuraw nimong nahimo kang garboso. Nahimo tang garboso. Gustos mga tao nga mupuli gud sila sa ginharian. Muna nga ginharian nga musaka, pulihan, daunon, daoton hangtod nga kini mapildi, pulihan na sab sa laing hari, sulungon na po sa laing hari, mapildi na sab, mao may trabaho sa yawa. Ang yawa di makatuog hangtod karon. Ang kalimutan, iyang gipasidan-an nga iyahon gyud ni, bisan si Jesus giing na niya. Nga ang tibuok kalimutan o kahimayaan niya ihatag niya kung musimba si Jesus sa iyang atubangan ug muluhod. Apan si Ginoong Jesus nag-ingon, palayo sa tanas, baoy simbaha ang Ginoong imong Dios. Kining pagsulti si Ginoo, maura ning doktrina kaniadto nga ang tanan untang mga tawo magbatinumanon ngadto sa Ginoo, kay dinas pagkamatinumanon ubanan sila sa panalangin sa Ginoo. Apan unsay nahitabo, ang yawa na ning kamot nga ang mga anak sa Israel, ang mga anak sa Huda, mapukan pinaagis pag balhin sa lain nga pagtulunan ug lain nga pagsimba. Ang uban kanila nangahulog sa mga Dios-Dios. Mohinungdan nga minunot sila ug wala na mag-alagat sa Ginoo. Busa ang dakong bungtod ka hari na mao si Lucifer, napukan, nahulog dinis kalibutan, ug si Satanas ang naglimbong sa tibuok kalibutan sa Salmod sa pinadayag 12:9. Kinsa naglimbong kang iba dito sa Eden. Si Satanas
adunay garbuso nga panghanduraw. Sukad pa dito sa langit, garboso na siyang daan. Pagabot niya dinisyuta, garboso gyapon siya. Iyang gipasigarbo siyang kaugalingon nga iyang giduol niyang babae nga nagsuroy-suroy sa tanaman sa Eden. Iyang gitanyagan sa pagkaon sa bungas kahoy nga ginili sa Dios kanila ang babae. Mingsunod kaniya, nakalimot sila sa Ginoo. Sa primero nag-ingon siya, dili mi mo kaon ni ana ngano man kuno ingon sa yawa, tungod kay sa panahong mo kaon ni basig mamatay mi. Ingon sa yawa, dili mo mamatay. Mahimo mong malamon sama sa Dios na konbenser ang babae ni anang gihaylo sa yawa nga may sama sa Dios o mahimong bright maalamon. Noon na may ato niya nang magkaigsunan sa iglesia nga sama-sama niya na mga igsuon? Naidaghan. Gusto sila nga musakas pangatungdanan. Ilang tamakan ang ilang gisundan nga pangulo sa ilang organisasyon na sa tong simbahan. Himuan nila og mga isyu aron nga sila'y makapuli. Maunang trabaho sa yawa. Iyang himuon ng mga taong maggarbo aron musakas siya sa katungdanan o makapasigarbo siya nga nakatungtong siya sa dungganon nga katungdanan o opisina. Mao na hinungdan nga ang yawa hangtod karon ang iyang kamatayon magpanghimatuod nga dili siya Dios. Iyang gisulti nga ang kamatayon sa Dios, dili siya Dios kay namatay siya. Mao na gipanghimatud-an sa yawa, mamatay siya apan mga higala. Diha sa Ezekiel 28:2 ang iyang kamatayon magpanghimatuod nga dili siya Dios. Dili ingon kang Kristo. Si Satanas mawala dihas kasing-kasing sa usa ka dagat nga kalayo. Ang yawa nga nagpaka-Dios karon na say nagpaka-Dios sa kalibutan nga nag-ili siya sa Dios dinhi og tinudlo hinon siyang bugtong anak sa Dios. Kini sila tanan kauban sa yawa, mga igsuon. Kauban sa yawa. Ang yawa mahanaw siyang kasing-kasing didto sa kalayo sa impyerno. Pagasunugon sila. Kadtong mga taong nag-agpas o katungdanan. Nag-apas o pangatungdanan sa atong simbahan. Nag-apas o pangatungdanan sa atong organisasyon. Kining mga tawhana, mga igsuon, nga nagpataas sa ilang garbo, pagasunugon sila sa kalayo uban sa yawa. Apan, kung bisan sila naan na din ha, wala sila magpasigarbo, ilang gihimo ang tanan nilang paagi nga magpaubos silang kaugalingon. Ilang kaluyan ang mga tao. Tanaw nilang ubos nilang magtrabante sa ilang organisasyon. Ilang tabangan mo na tinuod ng mga pangulo. Gitanaw nilang kaayuhan sa tanan. Dinis kalibutan, doon ay mga dato, doon ay mga pobre, doon ay mga kabos, doon ay naglisod. Apan mga higala, pareho ang pagtanaw sa Dios kanila. Mauning Dios nga buhi, nga dili mamatay. Si Satanas nga nagpaka-Dios, nag-ingon sa ili sa Dios dinhi. Naghawod sa kalibutan, gipanglutos ang tanang nagsimba sa Dios o naglutos sila sa nagbantay sa adlaw Sabado o nagtuon o nagtuo sa tinuhuan ni Ginoong Hesus. Kini silang tanan mauding gisulti sa Dios nga mga tao nga nag-angkon nga sila ili sa Dios o nakatungtong sa pamunuan sa ilang simbahan. Nining tugura ang ganghaan sa langit. Unsa man ning ganghaan sa langit, mga igsuon? Ang dragon mao si Satanas. Og ang Romanhong gahom nagrepresentar ni Herodes. Tungod kay si Satanas magabuhat pinaagi sa tawhanong mga ahente. Dili na nato makitang yawa karong panahon na, mga igsuon. Wala na. Ang atong makita mga tao na nga ahente sa yawa, nga maghimog daghang mga paagi aron mahaylo ang katawhan sa Dios. Mao gyapon ang sa unang panahon. Sa kang manalag na sa pagkasamok mangyod, hayluon man lang ang mga tao kaniadto aron madala sa paglapas sa tugon sa Ginoo. Apan mga igsuon, sa sama nga paagi, si Satanas mao ang
gahom nga nagpalayo sa hari sa Babylonia o sa prinsipe si Tiro. Mga igsuon, kung ang tanan unta tong mga hari kaniadto, nagbatinumanon pas Ginoo o di pa madala sa paagi sa yawa, unta dili maagian ang kalibutan o mga pagantos. Apan gisulti dinhi sa atong leksyon nga ang tanang katawhan nagantos, ang iyang katawhan sab nagantos, ang iyang mga pinili nagantos, bisan pa ang katapusang pinili sa Dios nag-apil sa pagantos. Apan bisan silang nagantos, ang saad sa Dios pagaluwason niya ang iyang katawhan. Mao na nga katapusang pagdaog sa Sion gisulti ng daan. Ang musunod nga mga orakulo batok sa matag usa ka nasod diya sa Isaias 13:23 nindot kayo pagkasulti. O sa 24:27 naghulagway sa usa ka sukod sa tibuok kalibutan, sa dakong pagkapukan sa mga kaaway sa Dios o sa kaluwasan siyang katawhan. Nindot kay paminahon. Nakita gyud nga ang yawa o ang iyang mga dinala, ang yawa o iyang mga kauban nga mga katawhan nga iyang gigamit aron pagtintal sa mga tao. Gigamit ng mga tao aron mahimong garboso, mapahitason. Unya ang Dios gihulagway ni Isaias kasadakong pagkapukan sa mga kaaway. Gipukan ang mga kaaway sa Huda, kaaway sa Israel, kaaway sa katawhan sa Dios. Nakita sa Dios nga ang kaaway napukan na ug ang kaluwasan siya katawhan nakita sa nindot kaayo. Kung makiskot ang mga tao giluwas sa Ginoo daghan. Tudlo upat ka mga dagkong mga batan-on nga maalam sa syudad sa Babylonia giluwas sa Ginoo. Sa ilang pagbuhat og maayo gikasinahan sa mga tao. Si Daniel nga nag-ampos tinuod nga Dios ug di mo ampo sa Dios nga gibuhat sa hari nga simbahon nga nagsimbolo sa hari, gikasinas mga tao gisumbong ato sa hari. Mo na naghimo sila balaod nga kadtong tanang mga tao nga musimba gawas sa larawan nga gipabarog dito sa kapatagan, kini sila pagasilutan o gilamay sa langob sa mga leon. Si Daniel nahitabo mga higala nga nagbatinud-anon sa Ginoo. Giluwas siya gikan sa langob sa mga leon, gihulog siya tungod siyang sala o giluwas siya sa Ginoo, gikuha sa hari gipagawas ug ang tanang nagsumbong kaniya gisalibay ngadto sa langob sa mga leon. Wa na ikita hangtod karon gikaon sa mga mananap nga mapintas. Sadrak, Misak, Abednego, muning mga dagkong tao dito nga kaila nato nga giluwas sa Dios. Nga bisan pa si Hari Darius nakakita nga sa gilabay na nila ang tulo ka mga batan-on si Sadrak, Misak, Abednego dito sa giinit nga hudno 7 kapilo ang kainiton. Nakita sa hari gaupat na katao dito sa hudno sa kalayong nagdilaab sa kainit. Upat na kabuok ug nag-ingon ang hari, dili ba tulurang atong gibutang? Ingon sa mga tao, oo Senyor Hari. Nganong upat naman sila naamay murag anak sa Dios. Mga igsuon, sa katapusan ningdaog sila. Ang katawhan sa Biblia, ang ningbalik katos Ginoo nakadaog sila. Ang nagpabilin sa Ginoo giluwas sila. Kung makita ni mong dagkong kaluwasan alang kanila. Laglagon bagayod sa Dios ang mga dautan? Oo, pagalaglagon sa Dios ang dautan sa katapusan mga adlaw. Dili ba hitabo ka sila dili pagalaglagon. Adunay katapusan nga panahon nga gitagana nga ang matang sa katapusang paglaglag sa pinadayag 20 walay punto nga pagkiglalis nga siya ang katapusang mupahunong sa tunglo. Mga igsuon sa pinadayag, dahil katapusan nga tunglo nga pagahimuon, taposon sa Dios ang tanang mga dautan, ug buhato niya ang tanan niyang mahimo, wala na'y makiglantugi, wala na'y makiglalis mga igsuon. Ang tanan, muyukbo na, pahamtangan sa Dios ug mga lain-laing gahom, lain-laing tunglo ang mga tao,
apan sila dili gyud mutuo sa Ginoo, apan ang mituo kaniya pagalwason sa Ginoo. Laglagon ba gyud ang daotan? Sigurado gyud. Si Satanas sunugon sa kalayo kauban sa iyang mga hari nga gikonbensi, kauban sa mga tao ug iyang mga anghel nga iyang dinala. Busa karong taknaha, mutunaw ang pangutana na unsa man kini. Ngano mang matunaw? Pinaagi sa mga kondisyon nga akong nadawat sa kaluwasan. Pinaagi sa kondisyon nga makaduol kita kang Kristo o kita mo duol kang Kristo nan unsa may kondisyon. Ang kondisyon mao nga pinaagi sa buhi nga pagtuo, makahimo kita pagkupot sa bug-os nga kinatibuk-an sa mga merito sa dugo sa usa ka nalansang og nabanhaw nga manluluwas. Ato nang madawat ang ganti sa dugo sa nalansang sa cross nga mao si Kristo. Ang iyang dugo mo'y nagalukat kanato mga igsuon, mga higala. Ang iyang dugo mao'y magtabon sa atong kalapasan. Ang ato karong katungdanan maugyod lang ang pagduol sa Ginoo sa kinasing-kasing gayon. Sincero nga pagduol samtang may adlaw pa. Samtang nga si Jehova makadungog pa sa atong pagtawag. Daghan din ning gisulti sa ang adlaw ni Jehova moabot. Katong mga adlawan nahitabo sa kamanalag na Isayas, nahitabo kang Noe, katong mga adlawan nahitabo nga gitapos ang pagkadautan sa mga tao. Sa panahon sa mga patriarkas gitapos apan ang katapusan nga gisultis Ginoo nga gihunahuna nato mao ning ipasantop sa Dios sa iyang hunahuna. Adunay usa ka gugma nga mulabaw sa bisan unsang butanga nga maghanduraw nga iyang kakuptan. Manghigala ingon ni Ellen White, Manuscript Releases Volume 6, page 32. O sa ragyod, ang pagmutan-aw ta sa usa ka tawo na lansang dito sa Kalbaryo sa cross. Ug unya kini siya nagpasaan sa atong mga sala. Ang kalisdanan niyang nagiang tungod nato mga igsuon dili sayon. Wa ta ikabayad. Ang imong salapi, imong kwarta, imong mga butang dili makabayad sa gugma sa Dios kanato. O hinungdan nga gisaysay din ang kasaysayan sa mga hari kaniadto nga nagpuli-puli ang mga hari, mapuka na pod na nasayning puli, mapildi na pod na sayning puli. Busa na yun ang Diyos nga sa adlaw unya si Jehova mo abot dinhi, dinala niya ang kastigo gatos tanang katawhan. Mga igsuon, makalikay bata? Oo, siguradong makalikay ta. Tungod kay karon adlaw pa man sa kaluwasan. Dili ikasaad nga ugmang kaluwasan. Karon maong adlaw sa kaluwasan. Karon maong adlaw nga nahimutan sa Dios nga kitang tanan muduol nga tuniya. Pagkanindot unta sa tanang mga katawhan karon, bisan unsang orasa karon, dili na mo saad nga iyang pag-alagad sa Ginoo. Ang pagtuma niya sa kasuguan sa Ginoo, isaad pa ugma. Ang pagtuman sa napulo kasugo, hilambigit din ang adlaw ipapahulay mo yung sisimbas mga tao sa Diyos, ato pa bang isaad sa sunod pang mga tuig? Dili. Karong adlaw sa pagkadungog nato nag-ingon ang Diyos. Dili nato pagahion ang ato makasing-kasing. Atong pahumukon o atong itugyan ngadto sa Ginoo. Ipasusi nato atong kaugalingon. Mo hinungdan mga igsuon nga niining taknaha karon. Ang mga paghukom sa Diyos sukad kaniadto karon matarong. Pulos siya naghukom tungod kay ang tanang mga katawhan iyang gihukman tungod kay wala naman maminaw. Apan kadtong naminaw, nahimong salin sa katawhan sa Ginoo, iyang pagalwason. Ang salin nga simbahan, iyang pagalwason. Ang salin sa kagubot, mo iyang luwason.
Ang wala mag-apil-apil sa kagubot sa kalibutan, yang pagaluwason. Dili ta mag-apil-apil sa mga kagubot sa politika. Apan na mag-apil kita sa mga pulong sa Dios nga nagtanyag o kinabuhi walay katapusan. Mga higalag, mga igsoon. Atong nasaysay din unsa di ang pagdula og Dios. Mao kanang atong pagbuhat og mga butang sumpaki sa kabubuton sa Ginoo. Dili ba nato kadula-dulaan ng Ginoo? Siya mo'y Diyos nga maghuhukom. Ang iyang paghukom, walay katapusan. Ang iyang paghukom, mao'y tinuod ka paghukom. Hinatunta nga nining kahaponon, atong matun-an pag-ayo, ug atong isukip sa itong hunahuna, nga ang yawa buhi pa karon. Dili ta magpalingda sa iyang kaalam, sa iyang katahom, ang iya rabang gamiton mga tao rasab. Kung doon ay mga tao mo anak sa inyo nga mag-angkon nga sila mao si Kristo, ayaw magtuon ni anak. Kay paagi na sa yawa, kanyang gigamit ang mga tao ra. Tao ra ang gamiton aron nga madala sa tang tao. Kay kung ang yawa mo ani din malisang sab sila. Labi na gud ang Dios na magsulti unta katumano na to pagkatahom. Busa nining taknaha sa kapunon mga kaigsunan. Kung doon na mo'y comment, i-comment lang ninyo diya sa ubos ang inyong mga pangutana kay aron siya matubag sa sunod nato nga pagtagbo. Mag-ampo ta. Amahan namo nga na ikaw sa imong trono sa mga langit, daghang salamat ining hapunon sa imong pag-uban kanamo. Among natun-an pagbalik ang kinatibuk-an sa leksyon. Among nadibuho sa mga nahuna nga ang garbo mao'y hinungdan sa pagkapukan sa yawa. Ang pagkapukan sa yawa ang iyang garbo. Ang pagkapukan sa mga hari maong ilang garbo. Nagpasigarbo silang kaugalingon. Ang pagkapukan sa mga pangulo o hinungdan ang garbo. O hinungdan ang mga katawhan na kadawat o kalapasan o unya dili na maluwas pagbalik. Apan kitang tanan nga niya karon nagtuon pagaluwason sa Ginoo siyang ginharian. Among bangayo ang tanan sa ngalan ni Jesus. Amen.